kapatid, ano po na ko'y usa ka istorya. Mahinaot ko nga okay sa inyo na yung akong pasiyaw nga gamay. O atang sugdan, si Roy gihapon mga higala. O kung kinsa man tong nakasangay sa pangalan sa akong bida karon nga ang pangalan si Roy, nagkataon lang ano, nga nagkatukma ang pangalan nga akong gibuhat nga gisulti. Okay, so mao gini ang istorya mga kapatid, mga higala. Kuan mga kapatid, of duty like ko ha, ibasing matingala mo nga sulti-sulti ko diri duty man, natago ro ba? So mo ni nako sa office karon mga higala. So mga higala, mo ni ang akong istorya. Usa ka tawo nga ginganlan natog si Roy. Kani si Roy mga higala, wala pa gyud ni makasakay og sakyanan. Sukad sa iyang pagkabata hangtod nga nidako siya. Pag yun siya kasakay mga higala. Mao na nga sadya nga naaksidente nga dito siya sa layo nga lugar sa iyang paglakaw-lakaw, o sadya nga nakita siya og sakyanan nga jeep. Iyang giparag ini mga higala, kaya musakay siya kay muli siya doon sa ila, layo man kayo. O dito pag sakay niya dito mga higala, nakaingon siya sa iyang una-una nga saon din ni pagpahunong no. Mauna diya karon naglibog na siya mga higala kung saon pagpahunong sa jeep nga iyang gisakyan. Ingon siya nga maminaw ko kung saon ni pagpahunong. So primero adto na iniingon nga pag humanhunong ang jeep mga higala, ay siya kasayon muli kayo ang pagpahunong nga naon muli ay mao na nga paglarga na sad kini naog naman tong nagpara mga higala. Abot sa unahan iyang giswayan, hunong ang jeep nga iyang gisakyan, og ang konduktor tan-aw niya. Ayan siya, naman naog ka. Ayun siya, dili para ba ko munaog, ako lang gisulayan ba og kini hunong bagyod. Mao na nga nihunong. Ingon ang konduktor sa driver nga alarga kay wala munaog. Okay, samtang naglarga na sad mga higala kay layo man iyang balay nga gisakyan aning tawhana nga si Roy. Taon-taon gay bihay ni nga na. Uy, nanuktok. Nihunong na sad ang jeep mga higala. Ingon siya, uy, naapa di usa. Pwede dahi po di nga na ha. Tuk-tuk na dahi. So mo na nga gipadayon mga higala. Tuk-tuk. Maugya po niyang gibuhat. Paglarga, tuk-tuk na po siya mga higala. Nihunong na sad ang jeep. Mo itong paghunong mga higala, ingon konduktor naman, naog na ka. Kaya tili pa. Anong nuktok ka? Ako lang gistulayan ba? Mahunong bagyod. Hunong di ay. Ingon na po ng konduktor nga, sige larga, kaya mo naog. Larga na po mga higala. Mo itong pag kuan niya, abot sa unahan, kaya na po inisinggit nga para. Hunong na sa jeep. Ingon na sa siya, uy, napag yun. Pastilan. Napag yun di ay. Ginaog na itong para mga higala, og nilarga na sa jeep. Og pag-abot sa unahan, iya na pong gisulayan. Para. Dito ni hunong na sa jeep. Og tanaw ang konduktor niya. Naman, naog na ka.
adili pag isulay niyan gyapon ako na hunong di ay mo to nga ingon ang doktor gilar ka iyang giwarningan ang kuan pasayro nga siroy sugod karon walay sit walay tuk walay para patay nagproblema ang kuan may kala siroy nga pasayro kay sa iyang paglantaw-lantaw tuduol na ba ang iyang balay paminaw niya hapit-hapit na yun hadlok naman siya mo tuktok mo para mo sit mangigala mo tong iyang gingnan ang konduktor nga hapit na kong balay mo iyang gingon may gala hapit na yun kaayo akong balay niya ang tun nga dool na yung gayo pinatudlo pa siya tanag yun akong balay dool na nagyod akong balay so ano kinadulan na yung gayo mga hangtod ni tungod na ko sa akong balay hangtod nilabay na yun sa akong balay so mao na mahingala wala na yun siya kapara wala na siya kahunong iyan na lang ipadungdung ang konduktor mao lang ito mahingala sa sunod na pod agdang salamat manginaot ko nga na nakangisi mo gamay nila ayaw kalimot sa pag-follow sa atong subscribe o sa follow sa atong Facebook page para ma-update ka mo sa bago na tong video ayaw kalimte ang notification bell o daghang salamat sa inyong pagtanaw o sa inyong suporta.